Kastalatibyan! Wow! Isugayam da ito ipopost mo di Facebook akar aramid abalayo manang. Nagpintas! Ay, Janice, agsubli ka man igerwar. Ha? Apay manang? Ingka agpigad. Inikat ko mo itong tsinelas ko Nagrugit nga rod deta sakam. Ay, sige nga rod. Mapanak agpigan. Kit kita ang managsiling kun tiles deta datarmi. Rugitam kita. Makipanganak at talaga dito'y balayo Tapno mapadasak mga usaran dagita agkakangina a pinggan kan baso yo manang. Ay sos, display laang dagita. Ha? Saan nyo nga usaran? Apay, maksayan ka din no usaran nyo? Kat no nagngingi na dagita pinggan. May sa asset data naka-display dita cabinet. Amaw, no mano ti bayad dagita Sagto 25 pesos laang data di palingke. No the bargain, 3 for 100. Oy, excuse me. 50,000 ti percent data anya. Anya? Ay, unay mo't ang nagninginan. Nakabutbuteng apanganan. Diyak to pa'y ipapausar ka dagiti anak ko. Kasanon no babuang. Kano ija pa'y abroad ti paggatangan iti kakastapinggan. Anya nga rin ti usar na dagita apinggan. Display nga road. No da bisita, mabalin nga usarang. Kat bisita akmot bisita kit di anya manan ti umay mo dawatan. Umayak ko madumawat iti daan abado manang. Kunakon ka, agkadawat. Kat, kastala ti biyag amanang. Adda ka nga rod apagdawata, di saan ako nagumatang. Ay, limok magak ngamin. Iso asaanan nga umanay dagiti bado. Ay, kunakon ka. Masayangan ak mo tagumatang. Amumutan manang, agtip-tipid kami kanila kay ko. Agtip-tipid? Wun. Alan amanang, tumulong ako nga agidasar. Oy, inayadam tag ko na ya si Kajanis. Amin nagamit dito'y balay, nginginaan amin. Ay, makapadanag mo tag gunay dito'y balay yung manang. Kita amla kayo, umanay amin kanyak dagito yung padawat ni manang ko abadbado. Limok magka talaga bakat? Wen nga rod lakay. San abale, taddamot dagito yung badbado ni manang ko idinalok magpailaan. Ungayam, apay akim mutong. Nagadumot nga mi na ginatgatang na apampakutong. Ken, amom ka de, no apay apim mo daw. Kunak no sigod na po daw. Nangis-ngisit ngam siyak. Ngam gaputa imado ti kwartana. Ay na, nagpa-inject tapno pumudaw. Kasta ka day? Jagong na, mas lugpapay ang siyak. Ngam gaputa pinaikan na iti. Anya kami nandiy, isul-sul day ti agong tapno tumangos. Jak malagipon, plastik samot. Ay, isumat lagayam. Akaslasaan ang natural, jay tangos ti agong na. Kunak nga rod ano mainitan, marunaw di agong na. Punaw? Isumat lagayam, akaguran na ti mainitan. Kandi na kayat ti ngumisit, iso adi na kayat ti mainitan. Ayun gayam bakat. Kaano tama pan agi-deposit iti bangkaw? Apay? Adan i-deposit ta? Ay, damot basit, bakit? Di mapantan inton bigat. Ag-shopping kan tumatan inton bigat. Gatangem ti kayat mo agatangan. Adula amin. Ibang kutakit di day ta nagrigatan ta kwarta lakay. Sige. Sikati masurot, bakit? Oh, Janice. Ha? Auntie. Yan ti araramidon biti ruwar ti bangko. Or-orayak nila kay ko, auntie, na pan nag-deposit. Ado siguro ti ornong yu anya. Adamat tan auntie. Kasta ate mayat. Da kayo nga'y, papanan nyo? Mapan ko i-follow up, jay pension ko. Ay, dakal siguro ti pension nyo, anya, auntie. Agasan nyo nga'y ti mano atawon apa nagisursuro yo. Adamat ngam may mayat lata tay kas kada kayo aman nalon.
No nagagat ka, makaurnong ka. Wen anti, iso nga anos kami akin nila kay ko. Umayak to agpasyar iti balayo. Tamapanak man dumawat iti masetas mo. Ay, wen anti. Ado ti masetas ko asigurado ang magustuhan nyo. Yak kayat ti mga dito'y palengke kunakkan ka. Ado tingilaw dito. Nalinis iti food court, ado ti pagpilyan pa si daan ni Jay. Diyak nga rod kayat. Ijayak aircon a restaurant. Ta dito'y ka. Basit nga ro ti takal dangain na po Jay. Sapay nagngina. Dito yung nga ikat only rice. Rurkon. Nagchip. Bakit? Ni antin mo di mangan kita oh. Aywan. Ni antik asil niya. Ay, agure ka man tasid ka. Mapisina ko. Ingkalatan agurder iti ka na. Di na orderan tadyak kayat ti mga dito. Sige. Auntie Celia! Ha? Nay, sino ka itayan? Ala ni auntie. Di na kon mabigbeng. Ni Raquel day tong. Manang ni Janice? Imbag pa'y ni Janice na malagip niya. Kasanaw, naka-shades kamot ni ngamin. Kan, nagpudaw kan. Ay naantay, siyak day to. Kan timangus mo't day taagong mo. Ay naantay, kastala tibiyag ang. No adda kwarta, magatang kan maaramid mo amin na kayat mo. Nagpanuslit ka? Shh! Iupig saan natin. Nay, ayaban na kan sa nila kay Maun. Ay, ipilit na amangan kami ijay. Yang arog kaya tagat kanal. Nalaka, timakan dito. O, kita man ito in-order ko. Nalakalaang da ito. Bayan nyo amangan ijay. Inak mangan ijay di aircon a restaurant. Ha? Aywan kayang. Nakitak ni Janice iji bangko. Ag-deposit ka na. Ha? At deposit na. Nagtangsitan. Nainot da ngamin nga agasawa. Ay naamuyo antay. Dagiti badbado ni Janice. Dinawat na lang kanyak dagjay. Di na maiturod ti gumatang iti baro abado na. Manungay ti binayada mi ginangan ang bakay. 895 pesos. Anya? Nanginan? Kasi ka lang mo tinangan? Ay na, aircon ginang anak. Baknang dagiti mangan ijay. Fine dining ti awag na ijay. Amok Naginamat tayo. Sa gasot ti binayada kay ginangan ang food court. Ay di nakman ipadpada kang ka. Ay, di tan makaurnong tagastos ka gastos. Kung nagtipid ka, gatang kamot agatang. Ay sus, ag-drive ka man laang. Kasanaw na, wanto kwartatan. Ag-trabaho ta. Kasano ko maamaawan ng tangay, iti kwarta. Ay, nay, Janice. At dagayam kakastoy ang masiitas mo. Amom ka day, nabayagan akayat ko ti maadaan iti kakastama setas. Nabayag dagitan, anti. Amom ka day, ay nangina dagita ama setas. Wen, amok anangina, anti. Ngam saan ko nga ilako ken ka. Ah, Mangketel kalatan, samon to imula. O, di nakalibre ka pay. Agyamanakan ka kaanakan. Ay na, urayak lang makalwa. Anyamot ni antin. Masetas laeng, makasangit kayo pay. Ay na, saan ka at talaga naimot? Imala ka itiday di tatang mo akapsat ko. Nasingpot kayo adwa. Anti, amang ano mangag na kayo ni Manang Raquel, agungot dayjay. Sabali ni Manang mo. Sosyal ti panagbiag na. Gapulaeng, tadwada kanila kay nangagtrabaho iti gobyerno. Isuada ita, pasosyal matan. Nakunayon, anti. Kat no nagpintas na yung paaramid da balay da. Ha? Ay, jak pa'y nakita. Inaktuman pa siya raw. Bakit? Ada bisita! Asino? Yantay! May ka na! Asinong antik ayaday ta? Ni, da kayo magaya man te.
Ay na, umay ko laang bisitahan na iti kapapaaramid jo abalayaw. Anya ngay antay, mayat matlaang. Pudno dya imbaga ni Janice. Nagpintas da ito'y balayaw. Lunda ito, ante. Ay agtal na ka man. Ah. Si kaya ti kasarsarita na. Loon da ito'y balayaw. Uy, nanti. Nagdakkel ti baybayadan mi iti binulan. Kat, adamot la pagbayad jo nga agasawa. Ay, kuantay, marigatan kami. Tada pa'y lugan na babayadan me. Sa ukalasaw. Lunda kita, ante. Magastusan na ang arod. Sobraan na loho da ito asawak. Ay, narigat ti ado ti lon na. Laglagi pa nyo da ito'y nga ibagak. Di yo labsan ti umutang, taama nga no di yun to kabailan abayadan. Ay nantay. Ijay man laangan ruar ti pagsaritaan ta. Tani, adda sampitaw dito. Nagmayatan da ito'y hardin yo, Raquel. Impalandscape mi da ito, antay. Nangina ti bayad na. Ay, sumatlagayam anapintas. Uray dagito'y masitas. Oops! Ah? Di ka na nantay. Mga nagsakit da kita. Kat ijay pa'y Thailand tinaggapon da kita masetas. Isumatlagayam anagpipintas. Raquel, mabalin ka di ti dumawat. Ay naantay. Ilaklakok da kita masetas. Manungay. Diti kabasitan, manungay daytoy. 20,000 day ta, antay. Anya, nanginan balasang ka. Talaga nangina, antay. Nangina mo ti maintenance na ngamin. Ay, kasta ka day. Awan ti libre ang masitas ko, antay. Iso pasensya kayo. Kastoy lang ti kadakkel ti balay akabailan mi nga impaaramid, ante. Mayat daytoy, Janice. Narigat ngamin ti ado ti utang na, ante. Ininot mi abinayadan daytoy daga. Kalpasan na, nagurnong kami iti pinagbalay mi. Mayat ti kasta, kaadakan. Kat dagitoy mat appliances mi. Ininot mi ana ipundar dagitoy, ante. Simpre laang ngamin ti panagbiag mi nga agpapamilya. Nadlaw ko nga roday ta kadakayaw. Dakkel tinagdumaan nyo kinimanang mo, Raquel. Aywan gayam. Jack pa'y napan ije balay da, ante. Nadamag ko ngamin ana disgrasya ni Manong. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na? Manang, apay nga awan mo tanjilugan nyo. Saan min ang nahulugan iti mano abulan? Iso may naladan. Ay, sayang mo't Manang. Ado nga min ti gastos mi kinimanong mo. Kat, mayatan ti kasasaad ni Manong? Adapay la iti ospital lang aging gaitan. Agpat-pa-therapy. Narigat at talaga ti madisgrasya, Manang. Daytoy house and lot. Jak amo no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Apay, naibusan ti kwartayo? Ay nading ko, awan urnong may. Imbag kada kayo kinilakay mo tanagibang bangko kayo gayang. Ha? Kasano nga mo, Manang? Naistorya kanyak ni ante. Inkarigatan mi ati nagururnong. Narigat ngamin ti awan urnong na. Da kami itan tinakakaasi. Iso nga awanan. Di akon makapaparlor. Ay sana ko na napintas. Nanyalakat ni Manangan. Napintas ka latta. Ay nagado ti problema. Ngam ti kadakkelan a problema. Kwarta. Kasano nga rudon ngay, Manang? Diya mo na niya tiramida ka din ko. Pautangan kan, Manang. Saan mi pa'y mo't amausar di kwartami iji bangko? Ipautang ko kan ka nga awan interes na. Ha? Talaga ading ko? Wan, Manang. Ay nagyaman akan ka, Janice. Mabainak amang ibaga. Gaputay di kawadwadan ti kwartami. Gastos mo't agastos tararamidak. No dilawon na kay ni Manong mo. Apaag. Ang kita ang tinapasama kita. Iso nga amumton inton sumaro no, Manang. Agurnong kanton.
agyaman ak ante, tayo may tak tinulungan. Ay naawanan dya balay may. Inalan ti bangko. Iso dito ilangan basit a boarding house ti pagyanan may ta. Masarakan ti kwarta, Raquel. Iso nga anos kayo. Wen ante. Nangikabilam nga'y kadagiti nagngingi na ang masetas mo. Awanan ante. Nalaylay da amin nun. Jakmat ngamin na asikason idi adda iji ospital nila kay ko. Inted ko la kumakada kayo idin. Ambala. Siyak mo timangtad kan ka ita. Mawan pagbayad ko ante. No ikandak iti masetas. Ipabayad ko ayamot kan ka. Kanawanan dyan napintas ahardin mi iti. Sayang lang dagi dyan. Sa bagay, ikan kanto iti masitas, intun adda na lawa apagmulaam. Libre day jay, Raquel. Saan ko apabayadan? Ay na, agyaman ang ante. Laglagi pam kaanakan. Amay maya ti simple abiyag. Kan ulit agmanan tay na imagak idi kada kayo. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Agsublay ako niti trabaho, bakit? Napigsakan. Wen, kabaila kon. Ay, wen. Ayan ti tulbag dya kotse. Ang angawin naksamo lakay. Awanan di kutseta, tasaan ta na bayadan. Ay, wen gaya man niya. Nalipatak mo tin. Kundi mon biro kan di coffee maker ta. Awanan day jay. Ay, nagsubli tayon iti basic lakay. Sana bali bakit? Makabangon tayo tulata. Basta agan anos tayo. Santanton nga agot utang lakay. Sakit iti ulo laeng dagita nga utang. Wen, nasaysaya ti simple pa nagbiag bakit? Awan ti paka-stress sa mabaybayadan. Tuladen ta ni adim mo Janice. Ayun gayam, pasyaran tantuman matida. Ipa-blessing da ka no, kay jibalay da nga imparamid da. Ay, imbag da pa hitawan ti pampanunutan da nga utang da. Huwag nga rod lakay. Adda pa'y urnong da ijay bangko. Kastanton ti aramidak lakay. Saan apuro gastos? Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyo labsen ti umutang, tamangan no diyon to kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Naimbag-abigat mo, ante. Napay. Papaitod ni nanang daytoy kamote. Apay amang tag. Kat, kastala ti biyaga, ante. No adda, agparaman ka. Na. Kagudwat sa kumot dayta. Nagadawn. Para kada kayo kano dayta, ante. Ha? Ananuak nga iti kamote. Ha? Anya nga iti pangusarak dita kamote. Ay nasanak amang mga niti kasta. Para lang iti baboy dagita. Apay jay nakasako akamote ijay ridaw bakal. Nintad dagiti karuba. Asino akaruba? Ay kat na kumaripitra. Akan parean daw. Kat apay nga raw nga da ijay ayan ti ridaw. Ay jak nga rod mabagkat. Ang mga no plano manan nga ibelang. Sayang mat. Ay kano jak magustuhan. Akan talaga nga ibulang ka. Unay kamatang. Sika lang arudan ti ikanda. Ay nalakay, mabigbig-big ti pamilya tayo. Saan tayo basta-basta? Ikikanda ki din, iti basta-basta laang. Kita umanda ita nakasabit a medalya kon plakay dita. Dagita na, Inakman labag ka tin jay kamotay. Tapno mangiling taka iti kanan tayaw. Rabanan tayo man nga ro, dayta intenda kamote. Ay na, nagsang mitag. Anya ti makunam, GR. Nasamit ah. Syakman mo timang raman. Mayat sa no adda partner na native akapay. Ay kaya mangluto ka tatang. Sige man nga raw. Pwah! Anya mo dahito intendan. Apayan baka. Binalitungog mo. Saan mo jekin nan kaw?
Si Kang ay GR. Saan mo, tatang? Mhm. Apay ani nanang ket ibaga na binalitong. Talaga mo't abinalitungag. Kitain nyo na, inay. Pat siyamat day ta ananang mau. Tatang, suruan nak mga agaran. Agaram. Iti day ta nga edad mau. Di mo pa'y amo ti agaram. 20 kon. Ngunjak pa napadasan ti nagka-girlfriend ako nada. Mabuto nga mate. Siyak nga mite ko nada NGSB. Anya day ta? No GF since birth. Ay nagkapoy kan baraw. Di naklatultuladan. Nga idi baruak pa ay. Adaw ti girlfriend ko. Jak man amaw. Tanong masidagak iti balasan katag nervyosa ka. Ay, awan mo na baraw. Nakapoy ka. Kasano ka nga'y ang makaasawa? Isong arot asuruan dak. Asino ngamin ay ati planong nga arman? Ni Vicky. Ni Vika eh. Di karo ba tayo, anars? Uwan ko matatang. Isugayam ti kurso na adam. Uwan tatang. Kastoy na iti aramidam. Manulang! Ni mat nanang mau di mga ayab kanyak. Saan tatang? Alaki din suruan na kon. Kastoy na eh. Manuling ko na! Tulang kaya! Apay ay ang amain. At pagsasaritaan mi ka ni GR. Ayaw may kaditaw! Garosong! Palpasak pa'y ati ibagbagakan ko na. Ay di mo urayan ngagbilang aksi ka manuray! Umayon! Apay ay ang ayab kang ayab. Ala, agtugaw ka dito'y abay ka. Pagtugawan nakman ang di taabay mau. Apay, di mo kaya takabay nak, gaputa ba ka takaw na? Agat taba ko ngamin tisang aw mo. Apay ngamin ay ang agmuskada ka. Ay, basta agtugaw ka! Apay ay ang agong ungat ka. Nangag ko nga ro, tinagsarita nyo kini JR. Kunak man no agbuy-buya ka ititibay. Nangagaw, akayat nang arman ni Vicky. Uwan nga rod bakat. Kursunada na matgayam ni Vicky. Sa bagay, mayat. Tasaanan nga umadayaw. Agkakaaroba tayo nga aga-abalaya. Ay, jak kayat. Anya, apay adi mo kayat? Jak kayat nga agbalin nga abalayan dagita tattaaw. Taapay. Anya ti di mo pangayatan kadakwada. Ay, adu ti rasaw no apay jak kayat ida. Ha? Mama dala mama. Day talaang. Kanjay intada ka mo tay. Binalitungag. Ha? Datayaw, ang mabig-big-big a pamilya. Ikandalang iti binalitungag a kamutay. Ay, di mo biyangan ti desisyon ni GR, bakit? No ni Vicky ti kayat na, bayam lang. Kamuti laang ti kanantayaw. Iso umata talaga tinakaerwaman tayo akanan. Basit lang ti kanak, tagdaydaya ta. Ay, da kayo mangmangtag iti binalitungag a kamutay. Ay, di ipukpuk ka na di karoba tayaw. Denggan nyo ang nalaeng. Ay na. Masapol pa'y ay adeng ganyo na laeng. Nangag ko, jay ka no binalitungag akamute. Ha, day, tay intad tayon samot, day jay. Laki di Apay binalitungag ay jay intad tayo? Ay, di ko nakat saan mat. Mayat mat day di kan kanan tayaw. Uwan nga rad. Naimas mo. Apay ngay. Ay. Babain na tayo ni Marisabel. Ay, wan nga raw. Kababainan kadagiti karuba. Nagmalas mo tayo. Mukha ano pa yung mga ni Vicky di balay pukpuk ka mo ni nanang. Uwan nga raw, baraw. Ay, dahil dyan ni Vicky aguro-ura iti pagluganan na. Mapan siguro agjutin ni di ospital. Ay katingkan Anyang iti aramidag. Adamat motor mo. Ilugan mo na, taitulod mo iti ospital. Mabainak. Kas di mo tinarami ni nanang. Ay, jakman amo ni nanang mo. No apay akas jay na. Ay na.
Sa pa isang kaulit na nga ibaga. Sana basta-basta ti pamilya tayo. Di adal kayo. Nagalas mo ti kasjay. Nene. Adan na para ni Vicky at tricycle. Awanay. Mapanay. Mamatan ni Garden bakit? Wala kay. Jay balon tangay, inalam ka din. Anda dito'y bag. Dito yan likaw, di pagnaanta. Apay nga, adayo dita Ay, kaya't mo nga raw, di lumabas dita sangwanan ti balay, dagita akarobam. Ay, sana, jak kayat. Ay, pagsasawan na kantumanan. Ay, saan tayo ko mga ikan idin iti kamuti. Nagbabawi ak nga raw, danang tad iti kamuti kadakwada. Huwag nga raw. Adamag gayam sana nasaya ta may bagpagada. Baknang dangamen, iso akastada. Adu matiam amo tayo baknang ditang saan matakasta ti ugali da. Ngam apay akasta dagita a pamilya. Bakit? Apay nga ibababam dagita medalya dita anaawat mo. Ay, kat punasa ka. Linisak, tadyak kayat anatapok da. Nagmayat man no kasta ti aramida bakit? Punasak nga ro, tadyak kayat anatapok dagiti gamit ko. Sana kasken ka. Awan pa'y amumot, di mo pa'y amumot apunasan dagiti gamit mo. Amom bakit? Day taugalim tinasken alinisam. Anya! Iso tinasken alinisam. Saan kita dagita amidalyam? Tapay! Anya ko mati problema iti ugalay ka, ah? Di mo amaw? Kunamatlan asino ka kasayatan launay? Baliwam taugalim anagmaday. Naglaing ka amang tagibasit iti padam ataaw. Ta sino ko mati tinagibasit ka, ah? Dagita ka ruba tayaw. Inikanda ka lang ruden iti kanam. Ibagampay anabalitungag. Di ka katagyaman ta inikanda ka uray no kasta ka. Agtaldakan! Ibarsak kunto pa'y dahito ikam ko amidalyakan ka! Adda ka mat dito'y ruar, GR. Uwan tatang. Tantan awam mat day tabalay da Vicky. Kaano nga ta may bagak tirek na ka ni Vicky? Adda na panunod ka. Anya day ta? Mayat gayam dayto'y napanunod ka. Sigurado. Maaram mo ni Vicky. Ibagayo nga ro din ati aramida. Inton bigat. Agmalmalam nga awan dito'y balay ni nanang mau. Kastaya? Agsakitak inton bigat. Kat ayabam ni Vicky. Ha? Agsakit? Vicky, naawan serak mo ita. Dito'y kalaang balay. Wan nanang, aglinisak dito'y balay. Mapan kami ije garden ka ni tatang mo. Agluto kanton anak ko, Jay manok tilutuam. Sige nanang, isarunok ton je balon nyo. Mabalit ka di atulungan nak. Apay akas na tilangam. Agner-nervyos kan samo, JR. Ni tatang ko. Ha? Apay ni tatang mo? Umay mo man kita ni balay. Sige nga Rod, mapantay. Awan mo't goregor ni tatang mo. Normal mo't tibipin na. Uray jay pitik ti puso na. Mayat mo't. Tatang, anya ti marikrik nam? Dahito'y barukong ko. Medyo nadagsan. Tinasayaat, ipantayo ni di ospital ni tatang mo. Tatang. Jak kayat ija ospital. Di namat kayat. Di kayat kao. Bantayan daklaang. Ha? Ay, nangagbaw. Naskan nga ipanda kay di ospital, tata. Malakit din. Mapan kayo kit di agmerienda. Ha? Agmerienda? Ala, kan Vicky. Tungpalan tati kayat ni tatang. Amangan no maatake. No di ta tungpalan. Pasensya ka ni timpuk-pukaw ni nanang ko. May pangabiti kamuti. Siyak ti rumbang nga agpasensya. Ta binalitong agsamat nga agpaiso di intad mi. San mat? Gaga nga iti kamuti.
At dala ta mailaok ang nabalitungag. Mababay na unay kan VK. Anya? Love ka ngamin unay. Ha? Ninanang mo dahil ta sumungad. Agawid ako. Saan? Ag-holding hands taki di. Ha? Anya? Taapay. Day! Anya ti kaya tasawon day to, JR. Nanang, awan maaramida mon. Ginayat kamin kini VK. Anya? Ay ayatan mi ti maysa kan maysa. Anya ka niti pagbagam. Yun ay mat na nagasat mo, anak ko. Na? Ay, nagado di ta, babay! Baknang da, kandi adal da, kas kada tayaw. Apay ada ito'y payakaro ba tayaw? Apay nga yan, anak ko. Ay, apay nga. Kunak man nagsaksakit ka. Apay amagmag na kamutan. Kunakla ang dayjay. Tapno umay dito'y balay ni VK. Anya. Among bakit? Swerte ka no ni VK ti agbalin ang manugang mau. Nurse ko naman. Nukas tang ag high blood ka, adda mga sikasukan ka. Kang runaan na, nasaya at ti ugali na. Kasta ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Ha? Among bakit? Nasaya at da pamilya. Wen, purno as anda di adal. Angam sa anda amanang tagibasit akaskan ka. Tasika, nakababain ti ugalim. Nakababain ka talaga. Kuha lakay. Ay, kuha ngamin. Daytay, kuha ngamin. Katlaglagi pang ti pagsasao ako na bakit? Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Hoy, Daryl! Saan ka nga uminom iti day tabasaw? ay, una yun. Payaman ang. Urayak lang na ispalan. Ay na, naginuman ni Manong Mario day tabasaw. Apay no naginuman na. Adda sakit na, tibay. Maakaran ka iti sakit na. Ay, apay nga itam lang ay bagangay. Nanang! Yoo! Mangmangagnak! Nanang! Ay! Ay, apay masapol nga agsaho ka di taruangan tilapayag ko. Anya ti pagkunkunami tilapayag ko. Kuy ba? Ay, sigurado no mangagnak. Ay, mangag ko Ay, nakapsutan dagiti tumeng ko. Ang makangagak pa ay Mariaw. Makabigbigak pa uray adayaw. Ay, denggem nga rod ti bagak, nanang. Anya day taya anak kaw. Uray di mo yasidang day tangiwat mo dito lapayag ko. Tamangag ko ti bagam. Kastoy na nanang. Anya nga stop may bagbagam kura. Basta stop! Adda ibagbagak kininanang anapatag-unay. Iso nga umadayo ka man dito ikura. Anya nga stop may bagbagam ita. Ay nananang, adaywam ni Manong Mariaw. Adaywak. Apay. Adaywan nyo itan. Anya ti mapaspasamak. Umadayo ka nanang. Ay, aguray ka. Tanay, marigata na katumagdar. Tulungan ka, nanang. Ay na. Di mo sagsagidan ni nanang Manong Mariaw. Tabay. Kasla damot makaakar sakit kaw. Kay talaga mga da. Ada sakit ni Manong Mau Amariaw. Makaakar talaga ti sakit na nanang. Tibay, ti sakit na. Kita am ti reaksyon na. Saan nga tagtagaray? Limabaga. Pudno nga may nga da sakit na. Kita nyo tilanga na.
Na? Ay, nakaranak sa mutan. Pahinga nagbita na akaranak. Makitam ita day tangay na ramid na, Manong Maryaw. Makitam, Nanang, tabiyo ka kita bukod mo, Nini. Ay, sos, saan na sumarapin ti panabuyok na? Oh my God! Nanang! Di ko! Agbat-bati! Oh my God! Nanang! inalaw mo mutan. Ay, sos. Nabarte ka kaon margihaw. Ako gamitin na inom tanga arak. Sige lang. Tata, aginom talata. Ita ba pa aragawis ka nga aginom ta. No, good boy ka. Ure, ayaban ka. Di mo kaya. Saan ako na good boy ita, tata? Bad boy akaon! Apa nga ita nagbalin kan a bad boy? Kaya't ko tagbartag ta nasakit lagam ko. Nasakit. Anya kumangay ti pagsakitan tinakam mo. Kita naglawat ti talon mo. Ada pa naglawa abang kag mo. Ada pa fish pan mo. Nagaduti tarakan mo manok. Kan pato. Awan sirserbida kita. Tata. Tapay ngawan ko. Nagaduti agnom numar iti kinagagat mo. Agasandang kita bibiyagam ijay balayong ay. Aduda ni ading ko Dario. Nakagraduar maday jay. Iti kinamaestro. Aging gaita. Awan pa trabaho na. Ni ading ko kura. Tata. Mano, ti anak na, iti asawa na, asimurot iti sa babae. Liman saan ya? Uy, bibiyag kamin da kita, tata. Siyak, timang bibiyag katakwada. Ni nanang ko, nuwag sakit, tata. Siyak manen tagastos, no kasta ma-hospital. Kasta la tibiyaga. Tasigamat ti breadwinner da. Agasam da ita at tulong mo kadakwada. Maguray ka. Kanya nga igayam ti problema mila. Nagbarbartag ka matindi kasta unay. Di pag sakitan ti ragam ka, tata. Ibagada nga kwa, jay. Nga, anya? Aguray ta, agsyat naman pa tata. Kasta pare. Tapno, tumuranti baginagam mo. Ala. Ituloy mo ti agistorya. Sige. Kastoy, nay, tata. Kastoy. Ibagada nga, ada kanu sakit ko at ibe. Anya? TB? Wen, tata. At adaywan da ko na hindi balay mi. Mario. Agsyat na kindi tata.
Apa ngay, tamlang ay baga. Ita pa yung aging ininom. Agawid ako. Day, kaya kasladamot ang kabutang mo, tata. Basta agawid ako. Narigat yung makaran. Asya! Ay, anyaya, day tanatagare, kura. Itop-topak mo mat dagiti gamit tayo. Ay na, saan mat ananang? Or-orno sa klaang dagitoy. Nasken ngamin amailasin dagiti pinggan kan daduma pay apanganan ni Manong Mariaw. Na, apayanas kan nga isinam. Nanang mo, at nangarod sakit na. Kaya't mo, amaakaran iti sakit na. Ay, amangan wag sakit tinakam na. No isi na tayo dagiti gamit na. Anya ngay ngarod ti kayat yaw. Maakaran kayaw. Ay, bakit akon kura? No maakara na kiti sakit, ay, awan na nyaman na. Ay, amangan nagpatinggalaan ninton umay alawas ti biyag ko. Ay, unay kayo laki din, ayan nanang. Isungarod nga ilasin ko dagiti gamit ni Manong Mario. Uray ti panganan na, ijayin likaw. Ay, sana na makisango ka na tayo. Sana na. Di agmay-may sana mga nijay. Ay, kasano nga iti pagturogan na. Ijay nalata na. Saan kayo ang makilanglangan kan kwa na nanang? Umadayo kayaw. Ay, nakabot-bot ang matgayam. Amagan numaakaran tayong agpaiso iti sakit. Daryaw! May kaman dito, oy! Apa manong? Umasitig ka dito, oy! Adda pa panak, manong. Kahit, di mo kaya tumasitig kanyak. Ada itod ko kun ka. Amo ko, nuan niya titid mo kanyak, manong. Anya ko ma. Sakit! Sakit at tibay! Ay, apay, mamati kayo titay ta. Mapana ko, manong. Diyak kayat tiag sakit. Awan pa'y asawa. Ha? Ikakpay kumay ti kwarta na. Ngam di namot kaya ti umasidag kanya. Simangpot ka magayaman, Manong Mariaw. Itay pa'y ah. Okay. Nakaluto kan. Nagadaw, tinaramid ko di bangkag. Iso ang mabisina kaon. Adda ka nung ijay likaw. Ingkabil ko ni Jay. Anya? Likod! Apag yung kabil mo dyan ay? Adamot ang pinggan mo ijay. Adamot ta sa apagkapyam kan baso apaginumam iti danaw. Ay! Insinatak mo na di na oras. Di mi ngamin kaya ti maakaran iti sakit mo. Iso ka day, anagadayo ka makisarasarita kanyak. Diyak kayat ti maakaran manong. Na? Uray dagiti anak ko. Diyak kayat ang maakaran da. Ay! Mario! Inarakop nakmatinan say. Ay, uwan gaya man niya. Ay, pasensya ka na. Ala, umunag ka. Ha? Maragsakan lang amin nakakita kan ka. Ay na. Ay na. Imbaglaki din tadakanan say. Agtugaw ka Anya ti kayat mo? Kape? Kwa. Nansay. Agayan ayat ta ka din? Ha? Anya? Nubya kan wino saan pa'y? Saan ka pa'y mo tanagar-aram kanyak Saan pa'y aya? Saan pa'y? Umay ka lamang mangtod itinatang dito'y balay mi. Ngam saan ka pa'y mo tanagar-aram? Ay kwa, Nansay. No ipudnokin kang... Ngay ayatanak? Ay, isaan? Ay kwa, sa baliti kayat ko nga ipudnokin ka. Ay, kung ako Jeric nam, ti kayat mo nga ipudno kanyak. Kwa, Nansay, dahito'y sakit ko. Da sakit ko TB. Jay ibagbagada ang makaakar? Uwan, isungag pa iso. Itata amo maon. Saan ka kadi madorman kanyak?
Apay kumangay, akadurmen ka. Ay, ang mga numakaran ka. No kayat mo di arakupen ka pay. Ay, Ginarako, nagbata talaga ng silas. Saan ko akadurmen ta sakit mo? Tamaagasan mo't dayta. Sa bagay matkitian, Nansay. No kayat mo, di kaduan ka mapanagpaagas. Ay, di nakmanrabakan iti kastanan, Nansay. Amom kaday, kaariyak da ko ni Jibalay may. Ilasin da pa yan ati panganak. Kabutang dak pa yan nga asitgan. Dito ikan balay mi nga agyan. Pagyanan ako, dito balayaw? Apay, di mo kayat. Kwa? Ay, nukas na nga raw. Nubya ka, Nansay? Anya ti panagkunam. Kwa? Ay, nubya ka na! Ay, saan ka nagbabawi, Nansay? Saan la sakit ay este? Natang titid ko kin ka. Ikan ka pa'y iti pataw, kin manok, kin kwarta! Ay na! Nanang, awan pa'y mat ni Manong Maria. Alas 11 itirabi ay. Day, napanandan ngay. Ururaya nga raw. Tantan awak dito'y tawa. Awan pa'y mang. Day, itaman pa'y yan arabian. Ang mga nuimyanin ay ijibangkag na. Di na matalaramidan ti kasta. Kanayon matlatang agawid dito'y balay. Una, tamas masahin na kayo pa'y. Win nga road. Ay, ada pa yaw awid na nagadawa natin kan prutas. Ita, awanan. Kunak amanok ti sidaan tayo ita nga iyawid na. Ngamawan mo tang. Ay, saus! Ayan nga yan ni Manong Mau Amariaw. Nanang, ikanak man iti kwartam? Ay, nagloko kan nga ubeng. Sakit din na bakbakatan ti pagdawatam iti kwarta. Kat napigpig sa kangamsyak. Apay, ayan ni Manong Mariaw. Ay, di mo tamagan kanyak. Kamanon nga aldaw asana nagawawid dito'y balay. Kasano daytan? Awanan ti mangtad iti kwartak. Ita, marik na yon anya. Ay, sapay awan na pulos kwartak. Ay, no kayat mo, ingkabiro kan ni Manong mo, tayawid mo. Ayawan na, matay tayo ni Tibisen, no awan ni Manong yaw. Tata, Apa ay kura? birbiro kag ni Manong mi Amaryaw. Awan mo't ijay taltalon na, ang mga nuadda ditaw. Nabayag asaan kami na nagkitkita. Naudi lang, idinamuak nga da sakit na atibay. Ay na, napananangatan ngay. Awan nga minin kwartamay. Kunaskan pa nga ipaagas mi ni Nanang May. Biro kan yu Amangan mat no napan ijay balay, tinasingat agayem na. Ha? Kunak no da kayo tinasingad agayom na. At dapay gayam na singsingad. Ni Nansay, isukat ti papapanan na, no kasta amaladladingitan. Sa dinaw ti balay day di anansay. Ijay! Abagatan, akin laot kan akindaya. Ha? Oh, mahal. Atuyan da ito'y agas mo, kanda nung apagtumar mo. Ay na, may mbaganak adagos no kastagyam. Rumbang laang maimbagan ka adagos. Tadaak mo't ang mga asikaso kun ka. Manong Mariaw! Nay, Manaw! Mahal, adamot mga ayabgan ka. ni ading ko akura data. Umunag ka! Ay na, adda ka magpaiso ditaw. Nay, asino da ito ababae, Manong? Isaw ni Nansay, nubyak. Ha? Adda nubyam? Kalaat man. Dito'y kan balay da nga gawaway. Nalipatan na kamin, Manong. Ay naawan bagas na Kura, jay... Awanan agas ni Nanang.
Kakaasi ka main. Ay. Agawid ka mo Manaw. Saanan nga agawid ni Manong yo? Dito yan nga agyan. Manong Mario, anya ti bagbaga ti babae. Ay, kastoy na, ading kau. Ngamen, idinaamuan na nga da sakit kau, di na kinadaywan, di na kadurmen. Ha? Kinaduak pa'y nagpaagas. Kan Jack binaybayan, inasikasok pa'y. Pudno day ta ading kau, da kayo ngay akabalay kau, nadurmen kayo iti kastaunay kanyak. Yak, kun pa iti kanyak. So apin manaw ako na, nasakit tinakam kau. Kat no maimbaganan ni mahal ko. Uy! Una yan. Ina. Kimputin, kaslatag ka. Anya nga iti mapasamak mahal, no maimbagan kanton. Nalipatak meten mahal. Sikan ati mangibaga. Agkasar kaminton. Ha? Pagkasaram da ito'y babae, Manaw? Wen, kura. Agkasar kamin. Kasano kaming ngay? Ay kat, pasensya kayon Kandi yung liplipatan tay pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo, iti tiyempo ti peligro. No di kat, ipaay mo ti panangasikaso, nang runa, no iso ti breadwinner yo. Sika talaga. Sika di Manong Mario. Ne, adaman ng bisita mahal. Asino daytan? Manong, agawid tayo na. Ay, saan mo basta-basta pagawidan daytoy mahal ko? Manong, agawid tayo. Kaduak ni Nanang. Simuro, tapno, agawid tayo. Mario, anak ka. Agawid tayo na. Saklaan ka day, ti kayat yung agawid. Asino ayan ay ti kaduam babae. Isaw, ti kalaysak, Nanang. Isaw ni Nancy. Agmano nanang. Mga sawa kan. Ay katuwan Nanang, tapno adan tumot mga sikaso kanyak no lakayak taon. Si kamot tentaryaw, ti sumukat niyag bangkag ka nagtalaon. Ay una, day talagayam. Ay kahit, kaano nga ron ti kasariyaw, Mariyaw, kan Nansay. Ay, ibagayo tapno tulagan tayo, no kano. Titan kagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo no agpiligro. No diket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runa pa'y no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Para kanya kadidita merienda nga awit mo? Excuse me. Sana para kan ka dito anya? Ni, api ngamin nga ilabas-labas mo dito ayan ko. Kat, pangilabas ako mangay. Para kan ni Pamela daytoy. Oh, friends kayon. Nabayag kami na friends. Sige ha, panawan kan. Pam! Oh, atoy meriendam. Ni, apay nga yung katangan na. Ay, si Kamot. Apay, dakas? Para kanya ka talaga daytoy? Apay, ay, akas lang dua-dua ka. Agyaman Jinky? Kanamon, tanapudot pay. Thank you Sige, panawan kan ha? Tamapanak matan, iti trabaho. Jinky, urayan nak inton pa nag-aawid Tamapan-tamanin ago kay-ukay. Ni Pamela ti kaduak nga agawid ita. Ay na, itugot dakmatan Papanan nyo ka di aya. Itreat ko. Mas daawakan ka, Jinky.
Apay ngay sumad ti kanayon mo nga ilibre. Kasta la ti biyag, Adala ngamin kasapulak kan kuana. Anya ngay dayta. Apay ngay bagakan ka. Aday tagaya man. Jinky, mapanta ka din? Wan, Pam. Kan. Mapantan iti ayan ti kotsek. Ijay ti pagluganan ta. Saan ka na din nagasidyo opisina yaw? Tako namat niya dapapanan nyo iti office mate mo. Anyat na ganan? Jinky, inawis na kamangan kami ijerwar. Iso pinagbigyakon Nay, itaman pa nga da nangawis kan ka nga office mate mo. Kastala ti biyag makigayam kamot ngamin. Mas daawak nga rod. Nabayagan nga agkatrabahuan kami nga itaman lang nga inawis na. Nagluto akaw niti kanan mi katagiti obeng baka. O sige, da kayo latan timangan. Agbuyak man pa iti TV. Ay katuwan agrelax kamot ita Amo ko no anya dayta fill up a form. Di mun ilamang kanya. Itay kakadipay, di tamalikudak. Katuan, busy ka nga agsursurat. Iso adinak nadlaw. Aglon ka niya. Kukwa? Manungay ti ilon mo. Secret kumatan Ibagamutin taglonak mo. Ay na, agtutulad ka man ako nakon. Sige plano ka talaga ti aglon. Ay, saan ka man makin-in no na? Iyalaan nakmat iti form Numapan mo isubmit data form. Kat, asino kumangay ti co-maker mo? Awan pa'y. Ay, dayta ti ibagbagakan ka. Agloan ka, gamawan mo't gayam co-maker mo? No asino ti co-maker mo, isumutin ti aramidak a co-maker ko. Agbirok ka mo't iti sabali. Ay naibagamutin asino. Uy, dakas ti agim imo. DJ, Asino ay ti itudtudo day tasungom. Ay, apo. Nagkapsot kan ay makapick up. Ni Pamela? Katuan. Alala. Aglisi ka dito pag naak. Tainak ipaperma kan ni Pamela daytoy. Pam! Oy, Jinky. Nagmayat mo tanday ta panagis-isam mo? Ay, pasensya kan disturbuan ka pa laang ha. Ay, wana. Anya dahito iyaw-awat mo papeles. Ay, Pam, please, pirmaan mo tan Ay na, kasapulak ti kwarta. Agloan ka? Naamwa kiti pagloanan, mabalin nga ako maker ka. Ay, good payer ka kanong ngamin kat. Saan mat? Please, Pam. Permaam day ta, ha? Sublak into madamdama. Dubigat nga minin nga isubmit ko. Sige. Pirmaak. I know! I thank you, Pam. Inton madamdama. Siyak ti makaamoy ti pangaldaw mo. Ay na, makapag-loan ako. Di mo man ipasipasikat kanyak data. Ay na, isubmit ko. Kat maala ko na dagos ti loan ko. Pinirmaan ni Pamela? Katwan Pinirmaan na dagos. Anya? Anya ti makunam. Sige mga road. Isuman mo ti alaag ako maker ka. Umay kayaw, nagmi-meeting tayon. Ha? Adan ni manager? Itay pa nga agur-uray. Umay kayaw. Kasano nga tamat ang magayong ko day di Pamela? Ay, kat. Gayam mamat ano kaya't bunga agpa-co-maker kan kwa na? Rinigregaluam iti makmakan. Saan ka day? Wina,
Mahilig ngamin iti makmakan kad. Kita amot ngamin ati pamagina. Naglukmag. Anya nga tamot titid ko kankwana, tapno agtalog kanya. Ay kat, makamo kamutan Ay, gayam, imawag dyan naglunak. Maala ko dyan ko. Ay, nagbiit matan. Siyempre ni ngamin Pamela ti co-maker ko. Good payer ngamin. Iso nga approve adagaw. Pare, dayto yan jay papaaramid mo kanyak a document. Nagbit analpas Basta si ka. Agyaman na ka, kumaray. Ay, gayam. Umayak to man pumasyari di balayaw. Nabayag kat adyak nakikita ni kumparay. Good, umay kalata Kumusta nga di anak ko iti bunyag? Ay na, dakulan. Kolehyon inton umay atawan. Kasta ka day. Wan, pare. Sige, umay kantulat ta pumasyari di balay. Maray. Gayam. At daman damagakan ka? Anya day ta, pare. Pudno ka de. Nag-co-maker ka ni Jinky? Kasano amuam? Pagsarsaritaan da ka ni Marge. Nangagkaw. Diyak man amo. No apay asyak tinapili da pagpakomikeran. Idinto ta adu matigagayam da. Agan-anad ka kadagita adwa, maray. Ha? Taapay, pare? Di mo ayan nadamag. Asaan anapintas ti record da kadagiti naglulunan da. Anya? Maray. Isu nga agpanunot ka na imbag. Sakbay nga agpirma ka. Wow! Nagpintas magtanday taritos mo, maray. Siyempre katas ng loan ko naman. Ha? Dayta, tinangigatangam ijay linon mo. Ay, katanya pa ingay. Amumot kanya kon. No adama kurso na daag. Gatangak adagos. Nangina siguro dayta niya. Ay, talaga Ayun gayam. Apay ngay, adi mo inayaban ni Pamela. Tamangan tayo atalo dito ikanteng. Apay lang nga ayabak. Naala kunti kay kayat ko kankwana. Ay na. Nagloko ka mo tayo. Shhh. Di mapiksaan Tamangan namangag na ka. Nalamangan tangarudan. Tani pa nagtratrabaho manin inton madamdama. Ay na. Nabsugak itikin nan tayo di kantin Ay, oray siya ka. Marge, lumabas ta di tayan ni Pamela. Ma'am, kat kasaritam. Taapay. Adda ka sa pulam kankwana. Saan ka de? Apay, nalipata mo ti panaglun mo. Ayun, anya. Sige. Hi, Pam. Kumusta? Hello? Pinansin ko, Naskan agayam mong anaimbag. Makaamu ka, no di na kaya't apirmaan dyan mo. Si Kantupay, di mon pinanpansin. Panggapwak ko ma. Diyakon ka sa pulan. Iso at diyakon pinansin. Italaang manan nga kita ta pare. Iso nga ginumtaman. Si kamot ngamin pare. Kanayon ka abisay. Ang gayam, ni kumaring ay. Paglut-lut to iti pulutan ta pare. Bakit? Naluto ka ti pulutan may. Umayan. Di anak ko nga itibunyag pare. At dapay lang iti skwilaan pare. Makitam taw inton madamdama. Nataytayag ngam sikan. Atay tante pulutan pare. Adto yan, tipulutan nyo. Aha. Uy! Kilaw na talaga! Ado pa ijay. Ibusin nyo dayta. Niya nga maray. Mayat matla ang tipan na kailangan kang kandagiti dua. Asino adwa paray? Dagi jay dua nga office mates may babae. Kunamlan asino da? Nadlaw ko nga rod ama diti ugali da. Talaga amaday.
Naaladala ang ti kayat da, saan da ko na pampansinan. Ngam ti parikot ko ita, ni Jinky, siyak ti co-maker na. Saan samot tan nga agbaybayad? Lakay, isardang mo man dita naglaw na, mapanakagbayad. Ay, katuan ba ka? Pambarak mo't na nakitaan no nagbayad mo't lang ni Jinky. Day takot nga main, nagpirma ka adagos, di mo pa'y amo ti kinatao day dya tao. Wan nga rod. Ginayam nakmot ngamin idi. Jak mo't impagarop, aday jay lagayam ti kayat na kanyak. Ha? Kasanon ngayon saan nagbayad? Ay maperdin ati record mo. Sabali pa'y atao ti mang perdi mo't itinapintas a record ko. Leksyon kan day ta bakay. Oray no amom jay tao. Saan ka basta-basta agtalag kwa na? Ay na, kasapulak at talaga ti aglaw na ospital ni tatang ko. Kasapulang at talaga ni Pamela. Sikan ako matagbalin ako maker ko. Ay, saan ang mabalin? Apay asan na mabalin? Basta saan ang mabalin, Marge? Saan ka kumamot akas taas si ka Jinky? Si ka lang tinamnamaag tapno makapaglaw na. Ay, di mo man ipapilit. Ta saan nga rod ang mabalin? Asit gamaan ni Pamela. Apay ayaasan na mabalin? Ibagak madlangan tipod no. Jak ngamin nagbaybayad. Ha? Pulos asaan ka nagbaybayan? Pulos. As in. Jak pa'y nagbayad Tawan nga rod pagbayad ko. Ay, basta. Nila nga rod Pamela at tinamnama. Bakay, alpasa ko na nagbuya iti bukseng. Umay ka, tasi ka man matagbuya iti drama. Ida pamlangan day talakay. Awan ganas kong agbuya. Nay, pakay si stress maya. Ni Jinky saan mat gaya man nagbaybayad a pulos? Sapay nagdakkel agat a inutang na. Ita, hindi na kan pampansinan. Wan nga rod, labas-labasan naklatan. Ay, talaga dakkel a problema da ita. Ay, inikandak lang nga rod iti paka-stressa. Anya day ta ipapaaramid mo Nay, apay nga yung agungot ka. Italaang mat nga agpaaramidakan ka. Ay na, jak kaya ti agaramid iti kakasta a paperwork. Ipaaramid mo iti sa balay. Kasla saan tayo nga agka-opisinaan no kasta? No adda paaramid yaw, aramidak mat adagaws. Ngam no siyak ti agpaaramid, adu asa uyaw. Ay naawang nga rod oras kaw. Kita ang mandag iti papel dito'y sangok, nagadaw. Imbag pa'y ni Pamela, ta saan ang nareklamaw? Ay, hindi paramid kan ko na. Saan asyak ta talaga adyak kayat nga aramidin day ta? Apay ngamin, anapan ka pa'y lang ka ni Marge, kat amom lang arudan ti ugali na. Pinadas ko lang ang amaray. Takunak nagbalbaliwan. Siyak, amo kon ti ugali da dagita. Manipod ita, uray no agpakpakasi da kanyak. Diyakon kaya ta pagbigyan ti anyaman a pabor akid dawn da. Rumbeng laeng. Ikakman mo't ida iti leksyon da. Pam! Ay na, Pam. Ay, bagay mo day ta outfit mo Agyaman nak. Oh, nalpasan ti trabaho yo. Break time, si Kam. Ay, umay kan Tama pa tayo ag merienda ijeruar. Da kami, ti mangitritkin ka. Adabalon ko ang merienda. Da kayo laangan. Ay, umay kamutan Pam. Agbabanding tayo atalo. Adda ka di manan kasapulan nyo kanyak? Ay, adda aya. Awan? Adaya? Kaya't milaang amakadwada ka? Adda manan aglon kada kayo? Sika siguro anya, Marge. Ha? Kuwa. Saan ako nga agpirma iti uray anyaman alon nyo? Tasika, Jinky. Uy, Jinky ka no. Dumdumngag ka. Uy, apay? Anya ti basol ko? Saan ka nagbaybayad iti loan mo? Naperdi akon iti kumpanya gapukan ka.
Ngam ibagakkan ka. Dinak mamaysaan. Ay, kwa. Kat si Kamat, Marge. Amok a planom ti aglon. Kat siyak manan ti kayat mo nga agco-maker. Ngam ladingitak. Saan akon nga agpirmapay. Basol mo da ito, Jingkay. Sadak laam-am mo no da kasapulan nyo? Anya ang klase kayo agagayam? Pumanaw kayo dito eh. Saan nyo asayangan ti oras ko? Katandaanan nyo tay pagsasao ako nana. Makigayam ka asan laeng ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno, makagunod kan tulapta. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Makigayem ka asaan laeng ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno, makagunod kan tulata. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!